Anyang laki din! Simbang putakaon, Suleng, bakit? Sweldo. Aha, nakatapaya man ang tidakulap mo ang mga alay ti sweldo, Suleng? Sweldo ko na. Ato ti sweldo, bakit? Ala. Agpulis ka nga rodan, taing kamanganan, lakay. Ayos, agyamanak. Adda-adda ko senti ka no sumang putak, bakit? Ay, depende dahi ta, merto. Anya depende, Suleng. No, ada mayawat mo sweldo. Adamat naluto, amasang petam, kasjay. Aha. No, awan mat mayawat mo sweldo, pues. Awan mat kanam, kasjay. Anya? Simbang pagkatakaon, bakit? Sweldo. Aha. Nakatapaya man ang tidakulap mo, Suleng. Aldaw ti Sabado ita, merto. Sweldo, dagiti construction worker, akaskan ka. Bakit? Anya nga kwa, nga ibagbagam, merto? Nadelay ti sweldo, may. Bakit? Lunes to niyag sweldo ka, may. Lunis kan tumatan amangan no kasta, merto. Anya laki din ni bakit? Di pa ikat na bisinana ka, no lunes ak payamangan. No awan ti sweldo, awan mat ti mangmangan. Anya? Alaang tipungan kan ulas mo. Atoy, dayta, Ha? Apay nga intod mo kanyak tipungan kan ulas ka, Suleng? Ijay salas ti pagturugam. Anya laki din ni Suling. Awan lat sweldo. Paturugan na ka ni jay salas. No awan ti sweldo, awan matikin na idda. Anya? Ngala, pumanaw kan dito siled-ta. Saan dito iti pagturugam? Suling, bakit? Nagadaw tila mo ki jay salas. Dito iti kayat ko pagturugan. Tadamos kiti raw. Outside di kulambo ka, no awan ti sweldo, merto. Nawatam? Iso nga samti maturog ijay salas. Simbang putakaon, Suleng, bakit? Lunis ita, naalam ka din ti sweldom. Ay, huwan bakit? Agtuyan ti sweldo. Ala. Agpalis ka nga rutan, taing kamanganan, lakay. Nakaidasaran ti kananta. Ayos! Makapanganak mitlaangan iti nasayat. Merto, nakadigos akon. Anya pa'y lati aramidam na, Merto. Nabasa pa'y matnyagpay so tibuok mo, Suleng. Ay na, agyaman na makaidda kamit laingin ita arabi Bakit? O syempre, no ada sweldo, okay na okay, Merto. Ayos nga ron, bakit? Ay na, kanayon ko mga raw niya da kwartak tapno kanayon ka makaidda. Nagadupay lang sa umdita, Merto. O may kakit din tani. Adupay ti aramida kitya kusina. Intun kwan imbabawi kon la. Ay, saan bakit? Di mo ibabawi Nakaisambat ni Mirta wanaggapo dito balayaw, Suleng. Anya tinaramid mo kinkwana? Ay na, di mong damagan no anya tinaramid ko kinkwana, tatang. Anya ibagayaw. Ada bagasyaw? Ay, ada tatang. Pabuludan nagman kidi anak ka. Awan ngamin isang may kininanang yaw. Mapit lang, tatang. Inak mangala iti pagbagasan may.
Sibang puta kaon, Suleng, bakit? Sweldo. Nadilimanin ate sweldo may, bakit? Ada na panan di para sweldo may. Ay, pumanaw ka, Merto. Anya laki din ni bakit? Apa panawon na ngay. No awan sweldo, awan mat agaw awid dito'y balay. Anya? Ay, pumanaw ka. Di ka kasapulan dito'y balay. Uray santang agkit-kita. Anya? Rabiin, malatiw ka pa lang dito'y balay, pare Merto. Apay ka de. Mabalin ka dito o may makiturog dito'y balayaw, pare Claudiaw. At damat balay yo. Apay ngay, andito iti pakiturugan, pare. Pinagtalaw nak ni Suleng nga asawak, pare. Anya ti rason? Apay pinagtalaw na ka, pare. Awan nga main, tinayawat ko asweldo, pare Claudiaw. Anya? Day tala ang ti rason na, pare? Uwan, pare. No awan ti sweldo, amayawat kaw. Awan mo't serbik tindi bakit kaw. Kwarta laeng, tinapatagkan ko na. Ay, una yan. Mala. Umiyan ka pa lang aron dito'y balay, pare. Ay, agyaman na, pare Claudiaw. Di kagdanag. Agawid akto ni di balay may. No adda kwarta amayawat ko kindi bakit kaw. Adto yan ti sweldo, bakit? Kompleto ka di daytoy, Merto. Ay, kompleto. Bakit? Awan kisay na. Ala, ingkag puluson. Ada na kadasaran akananta. Ayos! Makapanganak manin iti nasihat. Mabisinak atalagan bakal. I love you, Merto. I love you tudo without preno. Aha. Sa mula ibagat I love you no adda kwartak, Sulay. I love you ko na mutin Merto. Uwinin. I love you too, Sulay. Anya pa'y lang aro ti araramido mon ngay. Nakasagana ako na mga rakop kan ka, Merto. Ay, uwan bakit? Ay na, nagbanglo ka. Sulay, haping embar sa ngumutin kanyak ti palanggana. Gaputawan sweldo, Merto. Anya laki, hindi bakit? Ay, nauyong naawan maitid ko asweldo. No awan ti sweldo, di ka nagaw awid. Anya? Kagurgura ka no awan sweldom. Isa pumanaw ka. Panaw! Apay, Merto. Anya ka din ti mapaspasamak ka. Kum, pormi matan ti pakiturturugam. Ay, sa anak ngamin anapatagkin ni Suleng, no awan sweldo, ang ti Marta. Anya. Ibaga na lati I love you kanyak, no adda maiyawat ko a kwarta. Angam no awan, kagurgura na. Ay, unay matan ni Suling nga asawam. Rupat kwarta nga asawa. Ay, naku namaon, antay. No awan ti sweldo, kaslawan matan ti asawa. Sabado ita bakit? Adto yan ti sweldo. Ay, I love you, lakay. Ay, nanakupon ka man. Aha.
Imbagam ti ay labyaw, gaputan nagsweldo ak. Ay na, hinarakop nakpayan. Kailiw kan lakay. Kayat mo, tailot at tinasakit ang bukot mo. Ay, uwin man, bakit? Ay, ilutim man nga ron, tinasakit abukot ka. Ay na, mailiwak matenken ka. Ay, di nakpayag ka ni ti bibig, lakay. Inka pa'y agdigos, Tapno, nabanglo ka. Uwin, bakit? Ay, hinakagdi ko sa'yo. Ay na, mailiwak at talagan kan ka. Payanal pa iti abagam alumabas diti paraangak, Mertaw. Delikadaw nantay. Anya ti delikadaw. Mapukaw konton ti asawa. Apay kumamapukaw mo ni Suleng. Gaputa, naikatakaw ni ti trabaho. Anya? Nuawa na intimated ko akwartakin ni Suleng. Di nakmeten pagan-anaw. Anya lakit din ti asawam Rupat kwarta talaga. Mabuti nga agawit iti balay may. Gaputa awanin ti may intrigak akwartakin ko ana. Apay nga agal alud-ud ka nga umasidag kanyak, Merto. Kwa. Anya ako Jay ngay, kwa. Bakit? Agmauyong kan samot tan, Merto. Anya ti parikot? Apay nga ngirsi ka? Naikatakon iti trabaho. Bakit? Anya? Nagkisay da iti tao, iti pagtrabaho a construction site. Di agsapol ka manan iti sabali apang gadam. Agrimedyo ka mata. Uwin, di kagdanag bakit? Agsapol ak talaga iti sabali apang gadak. Suleng, bakit? Ay, di nakman kalbi-kalbi na nakasta, Merto? Mailiwakan ka, bakit? Ay, di nakpilitan, Merto. Sana ka mailiwkan ka. Sumango ka matan na kanyak, bakit? Mailiwakan ka. Di nakpilitan ko nak... Anay ko! Apa sinikil nak ngay Suleng? Imbagak lang nga rudan na di nakalkalbitan. Dagulit ka. Ay, mailiwak mat nga rudan ka, bakit? Please matan, bakit? Masyan ka matan akanyak, bakit? Nakakaasiyak matan, bakit? Mailiwak at talagan kan ka. Ay, pumanaw ka dito. No di mo kaya't asikilan ka manan, Merto. Pumanaw kan! Panaw! Agluto kan ay ti pagarmo sa ranta, Suleng, bakit? Kabailan mo ti agluto iti ka na, Merto. Saanan anas ka nga ibaon nakpay. Agrobata nga ruday na mapanagsapol iti trabaho. Agluto ka pa iti kanam, sakbay amapan kag sapol iti trabaho. Apay kasta ka, bakit? Naanos ka laing kanyak, no damayawat ko aswildo. Merto, gumagat ti tao no ada kwartana. Dayta ka dilaeng ti pangibasaram iti relasyon ta. Ti kwarta? No awan kwarta, awan mat inayat, Merto. Saan ka nga ayatan? No awan kwartam, no awan sweldo, maawatam. Anya? No kanay nga adamayawat mo akwarta kanya. Ay kat syempre, nagagatak Kasanaon kat awan pa'y magtrabaho kita, Suleng. Ay kat makamu kapay lang itibiyag mo Anya? Ala, ingkagluton iti pagar mo sa ram. Tapno napigsa ka mapanagsapol iti panggadam.
Apay, di mo ka din ay ayatin ni Merta, Suleng. Kanayon mo nga, apay. Ay ayatok ti asawag tatang. Nga mas ay ayatok pa'y kumano ada kwarta na. Anya, ay nagalasan ti ugalim, Suleng. Di mo la ka din maawatan ti asawam kat awan mo't nga rod panggadan na ita. Nas ka na makasapol iti panggadan na, tapno nalailo ak manin kan kuana. Ay salbag ka, Suleng. Di la ka din kwarta tinapatagkan ka. Nakakaasim at ni Merta. Kanayon analpay ti abaga na masabat ka. Makasang sangit pa yan tilangana. Di yulatan pakibiyangan ti araramidak tatang. Agkakapsutak ngamin no awan kwartak. Inton kwan no man ken ka ni Merta o katagsapulan iti sa bali a babay. Ah, Ay naanak ko, nagbalin ka mat na rupat kwarta nga asawa. anya lakit din ni tatang. Sa anak nga rod ang makaid na no awan kwartak. Wisik. Ay, agbabae aksan, pare Claudio. Apay anay bagam day ta, paray. Nasakit, tinagam ko kinisuling. Jakon maarakaw kan maagan. Anya lakit din, pare. Di mo aramidin ti agbabae, tadakas day ta. Ay, makamuritan paray. Ay, kagurgur ako ni Sulay nga asawak. Ay, ayatan naglaang tayo dyan, no, da kwartak. Naawan kwartak, kagurguran ak. Pare, Ay, di nakmat siguro mababalaw paray. Talaga akayat kaun tagbabae. Kadi asaan kayo nagkin-kinaawatan kin ni kasinsin ko asuling? Bayaw Merto? Uwen nga road, lure. Pagtalawan nakpay ni Jebalay may. Gaputa, awana hindi maiyakwat ko akwarta na. Kat, papanam nga rod itan, Bayaw Merto. Agawid ak kuman. Ngam, ang mga no apaan nakmanin. Napaayak nga may nagsapol iti sa bali apang gadak. O, di saan ka pa ilang agawid, Bayaw? Anya ti kahit mga sawain, ipag. Bayaw Merto, nabayagin abalo ak itinatay. Anya nga ta, no datalaangan ti agden na, ta saan kan nga agawid ijay balayo. Anya? Saan ka di, nagdaton kamat idi kanyak, Bayaw Merto? Uway na, ipaglore. Iso na laang tani kasinsin ko asuling tin kalaysam. Napimpintas ngamin ngan iti siya. Ay, isan talata na pagsaritaan day ta. Ipaglure. Silulukat ti balay ko para ken ka, Merto. No apaan na ka ni kasinsin suling? Siya, saan? Ipatag ken ayaten ka, Bayaw. Ipag, kwa. Jay. Agmay-may saak di tabalay ko, Merto. Awan ti mang disturbo ka data. Ken sa anak nga agsapol iti kwarta ken ka. Ta sa anak a materialistic a babae. Lore. Oh my God, Berto. Di kan agaw-awid iti balayo. Umay kan iti balay ko. Ket datan ti agdan na. Isinamon ni suling arupat kwarta. Saan mo ito nga agawawid ni Merto dito balay, Auntie Marta? Ay, talaga asaanan nga agawid ni Merto dito balay yo, Suleng. Anya ti kaya ti asawan, Auntie Marta? Ay. Di mo amo ti mapaspasamak. Gaputak kwarta lang ti adda di ta panunot mo, Suleng. Kano makalawasan nga agdandunada ka ni Lore. Anya? Ni Lore ang kasinsin ko, Auntie Marta? Wan, Suleng, pinanawan na ka ni Merto, gaputa nagalasmat nga minti ugalim. Anya? Jak kanunungan ni Merto ang nagbabae. Ngam, basol mo matlang, Suleng. So,
mabalin, Auntie Marta? Saan mabalin nga isukat nakka ni kasinsin ko alore? Ang protesta! Isublim ti asawag kasinsin, Lore! Di mo tagikwaan! Ha? Agsangit ka mo tinakasla ubing kasinsin suling. Irwar mo ti asawa, katiyawid kon! Ay sus, di ka grumaab kasinsin suling. Anya tararamidam dito Suling. Agawid kan, Merto. Agbalbaliw akon. Diyak kaya tama po kaw kay tibiyag ko. Ha? Ita, amo mo ang tagsangit. Idin to ta kwarta lang ti kayat mo kanyak Suling. Agbalbaliw akon, Merto. Basta agawid ka ni Jibalayta. Pangasim ka niya. Pasensya kan. Makisina akon kan ka. Gaputa nagalasmat ngamin ti ugalim. Imbag pa'y niluri tamawatan na ti sasada. Ay, sana mabalin, Merto. Matayak no awan kay tibiyag ko. Nagdalupisak ka mo tinakasla ubing kasinsin suling. Hala, tumakdar ka ditan Suling. Kas kalaubing niyag sangsakit. Agawid ka nga ruda na Jibalay, Merto. Merto, ay ayaten ka. Di nagkumamat isina, Merto. Di nagkadisok-sukat ka ni Lori, akasinsin ko, Merto. Anya laki, Jane. Day tangamin kay Suling. Anya nga ita, insukat na kan ni Bertaw. Urnusam kay di ti bagbagay, tapno makisindoblyan matlaking ka ni Bertaw nga asawa. Alah, papagayam, ditan tinagpatinggaan ti maisapay apakasiritaan ni tibiyag, nga intay pinaulwan, rupat kwarta nga asawa, dito'y drama tayo. Anya laki din. Insurat ni Tia Tina Minises. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Amon, friend, nakaragragsa kita. Ha? Ay sana all no kasta. Kat, anya ngay mo ti makagapo iti dayta kinaragsak mo? Ay na, saanin na nakaltas ang tisweldo. Kaya't nasa wen, nakabayad akon iti loan ko. Kasta? Ay, naimbag ka pa'y. Siyak, malayo pa sa katotohanan. Ay na, di ka madanagan, friend. Malpas tumaladay na. Di mo pampanunutin. Kaya't gapo tabuo ti sweldo ka na alak ita, ilibre ka. Ha? Pundo ti bagbagak. Mapantay di center mall. Kalpasan ti trabaho ta. Gumatang taman iti sandal. Sagay sata. Ay na, agyaman ak unay. Agyaman ak talaga. Oh, adoy! Nagpintas, oh! Bagay mo daytoy! Ha? Ay unay kan. Nagnina unay daytoy, friend. Ay na, ibagbagat kan ka. Ayos laeng, gapot asag paminsan. Iso aday to yun ti alaem. O sige, sikatinag ko na Wen! Alaem mo ibabawi. Siyang ti makamong agbayad. Maminsan pa'y, agyaman ak manan, friend. Nay, kasla sandal mo day ta imot mawanak ka. Ha? Uwan tatang, sandal daytoy. Ginatang ni bakla para kanyak. Kasta ka day. Ay da, nagsingpit na talaga na ya bakla. Awan makunakin ko na. Saan na naimaw? Uwan nga rod tatang, sipod pa'y, saan anaimot ni bakla? Kitaan niya daytoy. Agbalor iti 1,000 a sandal. Inted na la kanyak. Uwan nga raw.
Ay na, nagpintas mo daytan. Kit ala, usaram daytan nakaw. Sigurado ang may bagay king ka. Wan, tatang. Ay na, nagpintas mo tinday to'y best friend ko. Kung nagtumang ngamin ang may bagay king kaday ta sandal. Agyaman ak unay ha? Oh, Ma'am Soledad, nagpintas ni Ana, di ba? Sa anak adyan, stop no siyak ti damagam, maawatam. Ano? Ala, aglisi kayo iti dalan ko. Ang mga no agsip ngat ti panagkita kat madalapos kayo. Anya? Kunamlano nakapimpintas ti awanan bain a babae. Pandak mo, kan may sa nakalalaan, che. Bagay! Aslay tayo ka pa nga agsasaw may sa. Hay, marurudak nga rudlakay. Marurudak ka talaga. Abay boy! Dabaklakin ana. Kunamlano nakapimpintas da. Katno agpada da mutla alaag. Ha? Ha? Masapul da pa'y nga iparang kanyak akabarbaro ti sandal da adwa. Anya? Wan lakay, ti amuda siguro, iso dalaan ti makabail agumatang, payman, agsweldo aktulang, saan lang amay sa, wenudwa a paris a sandal ti gatanga, talo ko naman. Ha? Wan lakay, barang ma-stroke da, gapo iti apal da kanya. Ay, amon friend, adda na ibaga ni Marlene kanyak. Ha? Anya dayta? Amon, nagmaya ti panagsarita ta idi na minsan nga daw dito eh. Gapo lang iti panang-appreciate ko iti sandal mo. Ne? Kasta unay mo ganti rurod na kadata. Ha? Asino ti dakdaka matam? Ay, asino pa'y kuma? Ni Ma'am Soledad. Anya? Anya kumati basultakan kwa na. Kan anya kumati pakarurudan na. Katawan mo ti dakas ngar aramidan takan kwa na. Saan aya? Awan man. Ang matanda di Soledad. Ay, Soledad ko na ata nagalas ti ugali na. Na ito lang nan, tikas diyang ugali na. Ay, dakas ti apal na. Unay mo ni Ma'am Soledad. No umapal iti sandal ta, di gumatang. Nyalakit din. Ay, maumak lang iti day di tao, ikalik asibib yan. Ay na, bayan talatan. Tinapatag, awan dakas nga aramidan takan kwa na. Mauman tulat ta. Sa dino ti paparamba kay? Ay, katam mo mat, nagsweldo at lakay, mapanak ijay center mall. Anyat mapan mo gatangay? Anya pa'y ngay, inak gumatang iti sandal ko tayman sandal akapipintasan. Niya? Ala, inakon lakay, excited ka mapan gumatang. Anya, mapan ka gumatang iti sandal mo, Soledad. Wan man nana, tapno saan apanunutan da baklaken ana, nga iso dalaang ti makabael agumatang iti nininaan a sandal. Ha? Pasikat da ngamin apasikat kat. Ha? Anya laang ti sandal da ngay, half inch. No siyak akit kabaelak amag na nga uray 3 inches ti heels ti sandal ko. Ani ha? Wala na, pudno ti bagbagak. At tiwag idaan no may papanlaang iti panagsandal. Ha? Kan may sa, adayo anapimpintasak ng isuda, nga uray bakbaketa. Anya?
talaga ka maging matang kahit isandal mo. Katuan, imbagak matkan ka agumata nga. Saan aya? Unay ka matan. Anya lang ang ti itsura no usaram da kita sandal. Agasam man na 3 inches a heels na. Ang mga no nalipatan bakit Ipalagip ka. Bakit ka tap no agusar ka itikas ta sandal? Ay nalakay, awan ti binakatan no may papan iti beauty ama ko na. Mawatam. Makamu ka. Agar aramid ka ti pakay babainam. Anya pa kay baba inakmat ngay bagbagam? Anya lakit din. Di ka kitagyaman ta oray 40 kon. Amuklata ti agpapintas saan aya? Wen angem saan ko makasta. Kaskalatay makisali iti pageant iti kasta sandal mo. Nyamatay. Iti kasta sandal para ka nagiti millennials. Saan para babakit? Hoy, Romel! Sumardeng kan! Ni. Ang mga numabwisitak iti panagsasaom, isipat ko lakit nga rugkan ka na ito ginatang ko asandal la. Oo. Makapaasar ka! Panaw! O, anya, maibagay ka di kanyak da ito sandal ko, lakay. Kita man, Unay ka na yan. Anya matanday talang. Kas ka lang bibisin. Saan lakas la? Talagang agbibisin ka. Anya? Ay, di mo bagay ko naktumay. Bakbakitan ka nga sandal iti kasta ka nga to ti heels na. Apay, sana nasakit ta sakam? Nasakit Gaputa jak unay maipag na itinasayaat. Okay lang. Gaputa na pintasak mat. Anya? Ay, tiis ganda bakbakitan. Hoy, anya manen at tiis ganda alaw lawatam. Tiis ganda. Ngamen, nakunam lang aruden ang nasakit ti sakam. Gapaw tadi mo maipag na dayta. Ngam ipapilit mo. Ay nalakay, maipasigurado kan ka ang mairuamak to. Kat no mapasamak dayta, amok nga ad-adda nga umapal da baklaken anakanyak. Anya? Tapno amom lakay, para ngamin kanyak, beauty is career. Anya? Ay na, kunaklaki din no asino ti masabat ko. Si ka magayam solidad. Wala na, apay, dinak nalasin. Saan? Gapu ta ti mayag kamat, gapu iti sandal mo. Agyaman nana, aywan gayam, maibagay matla ka di kanyak da iti sandal ko. Ha? Kwa? Wan, maibagay mo't kan ka. Ay na, agyaman nana. Ang mabit lang. Saan ka di nga agsaksakit ti sakam, iti day ta sandal mo? Ay na, agsaksakit nana. Ayos lang. Tinapatugkat na pintasan. Natayagak, kan bagay ko. Ay, tiis ganda nga raw no kasta. Ha? Tiis ganda, kunak tan ano sa mutlatan nga agsaksakit day ta sakam, iti day ta sandal mo. Ay na, nagmayat mo tanda ka sandal mo, Ma'am Solidan? Aywan nagmayat talaga. 3 inches ti heels na ko naman. Saan akas iti sandal yukin ni Ana? What? Ay! Anong say mo, ha? Ti amo yo siguro, da kayo laeng ti adda kabailan na gumatang iti sandal. Nagbidot kayo iti dayta. Ay, awan ba't imbagami akasta? Anya, mutanday tang ibagbagam. Ay, di ka man agin didi nga awan ammo. Ngamin, sipod pay, nayanak kayo apasikat. Pasikat kayo. Nyam di yumat kabailan ti magna akas la kanyak. 3 inches ti heels ko. Nyam da kayo, 1/2 inch lang arudan. Di kay pa'y makapag na itinasayaan. Ha?
Bumaba ako ni EJ Kitchen. Inakon ag lunch. Sigurado nga ado dagiti katrabahwak ijay. Tapno man makita daday to'y 3 inches a sandal ko. Anay! Anay! Naligusok mo to. Nagsakit ti sakak. Anay ko! Tulungan dak! Pangasiyo! Anay! Anay ko! Anya, nakitam lang nga roden anatulidak dito agdan. Ngam kastapay la ti reaksyon mo. Gunggunan. Anya? O anya, mayati 3 inches a sandal anya. Nakabeld ng self-confidence ako na. Nga manya nga ita. Agyaman ka. Ta dito iti nakatulidam. No nga ijay mall. Uno ijay ka adwan ti tao. O, di nakababain. No agsandal tayo ngamin. Jay eksakto lang, girl. Jay kabaalan tayo nga ipag na anywhere. Ay, you know. Panawan na pangasim. Tama nga noan niya pa'y ti maaramid ko kan ka. Okay. Panawan ka pa'y ha. Inak ijay kusina. Ay, Inak ko. danunan dag ijay grabe ti ilagda akakadwa. Ay bumangon ka ditan. Bit-bita mo na ta sandal mo. Danga. Nagkunang amin nga agsandal iti 3 inches mo. Kunam lang amin nung kabailan na nga ipag na. Anya ngay ita, natulid lang aron ijay agdan. Ay na makapailag nga ro ti lang na idinatulid. Kasla pimpiman. Ay na gunggunana. Kat, napananan ngay. Nagawid Inaagasan di rupa na anabukulan. Agasam. Na itama iti agdan. Ish. No anya lang amin ti pampanunutan na dayjay abakat. Dahi talag paspasikat ti araramidan na. Ano fa? Sapay la kumaata pag nakman na dayjay apan nakatulid na. Bareng anya tayo mo tayo ngay. Ang mga no agsubli ket 4 inches jay heels ti sandal na. Neg, apay ngay anak ka chinilas ka mat, sulidad. Kan bit-bit mo mat day ta sandal mo. Kan, adamat bukol na day tarupam. Kan, kasla agong ungot ka. Di nakasarsarita si kabakbakitan. Ang mga numatong takagapo iti rurgo. Aniya? Amom lang arudan nga agong ungatan. Damagampay laang salbag kakit di. Ha? Di nakasarsarita no kastoy amarurudak. Ta ang mga numapukaw tilimbong ti panunot ko. Kat patayabak day tabanga-bangam. Siguro ho, natapilok ka niya. Gapo iti 3 inches a sandal mo. Agbibisin kan tumod nga main. Kunamlano ka ba alam nga ipag na? Day tati maganab mo dang nga. Anya? Anya. Natulid ka jagdan. Wan, kat anyangay ko mati nakakatkatawa. May sangkamat, inton kon binitog ka lang aron. Day tati maganab mo, tanabaklan ka ngagbibisin. Ay, bakbakitan kan. Apay, nagkunakan ka, akong di sandal ka pailaan. Naimbag kumaaday ti awan heels na mo. Ngam 3 inches mo ti heels na. Anya? Anya nga ita, nakababain lang aron din Angam, sa bagay na puskol magkitaro pa ma. Di mo maamo ti agbayin ka dagiti tataw. Sana ya? Anya? Hoy, Romel, no awan tinasayaat nga ibagam. Mabalin ka di. Panawan naklatan ditoy. Ang mga noan niya pa'y ti maaramid ko kan ka. Agong ungot ka, kapote imbaga. Imbis na panunutom kan, amerism te bidot mo. Na-pride ka talaga. Sana ya? Anya? Ala, no di mo kaya ti mabagaan ba kay? Ay okay lang. Agsandal ka kat 85 inches ti heels na. Takitag man. Ang mga no saan ka lang matulad. Ang mga no tumayab ka pa. Anya? Abay, di ka sumrag ita? Duang aldawan na di ka simsimrag. Naimbag ko man, no valid ti reason mo. Ha? Awan bibiyang mo.
Uray pa'y sa anak asumrak iti makabulan. Anya ko ma? Na, Ammom lang harudan akastoy da iti rupak. Saan pa'y anaimbagan? Damagam pa'y laang no apay asa anak asumrak. Kas kalaag guuyong. no addaman aguuyong kadata. Sika ah. Kansaan lang aguuyong. Agbibisin pa'y. Bakatan kan kunak manen nay. Anya ko madagiti usar maibagay kan ka. Isu ti usaram. Di mo ko mapilitin ti bagim nga agusar iti sana maibagay kan ka. Iti kasta, maliklikan ti pan nakaibabain mo. Mawatam? Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, aniya laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kami, itingkay Panang Tarabay. Bakit? Husto nga may nandayta. Balnawa mong, ingkan isampay. Ay mabait lang lakay. Saan pa'y unay ang naikatirugit na? Sa nabali, taarwatik mo daytay di uma. Marugitan tumo ilaga da karos. Wen lakay. Ngam kayat ko alaban ang naimbag dagiti kawas mo. Gaputa ay ayatan ka. Hey, agasim ka naman di bagit ko ah. Ay kutsim tayo at alakay. Kasta ti panangipatig ko kan ka. Malawitan. Ay mala. Ilapas mo ki din dayta. Taing takip mga nay. Mabisina ka. Anyan ni nanang, talaga na in love unay kin ni tatang ak. Apay ayaan ay. Una, kita aman, danda ni mamin 5 adaras nga iwashing na yibado ni tatang. Iso aya? Unmat manong. Ay naading ka. Talaga akas tati na in love. Kan may sa, tay tati maya. Iso arumbang lang nga tuladang. Simpa mo'y talabaan na kiti, bado nila kayo mo ha. Kat, simsimpaak mat manong. Saan akas lakin ni nanang nga uray lamamin 5 nga iwashing ko. Ay na, si kamot Rikto. Talaga akakat katawa dagiti istorya. Isumay naman din siya. Ay na, huston Rikto. Nasakita ang tityan ko, gapu iti kakakatawak. Husto nga may na. Apay kami na kumanatawa ka kay. Gapu nga ron ka dagiti istorya. Talaga ang naragsak ka mo at akasarsarita. Anya? Kasla saan na mapupuutan ti panaglabas ti oras no si kanti agistorya. Ati mo pa yan dagiti, daduma ako medyante. Ay, nalabos mo na itanin siya na. Kay sumat. Ado nga men, dagiti katawa nga istorya. Kanalaing ka nga agistorya. Isu adi mi malapdan ti agkatawa. No da kami ti makhangag. With feelings and emotions ko naman. Anya? Apay Riktaw, napimpintas ka din ni Insyangam iti siya. Na, apay ka di akastabot din si damdamaga bakit? Amo ka, ang gusto ka kininsyang. Iso amayat ti kakatawaan nyo ijay nagtugawan nyo itay. Kasla mapugsat pa yun ti angas ni Insyang gapu iti katawa na. Diba na, tagkatawa ka pa ilang, Riktaw. Kat amom amas asara. Nagkatawa pa ilang. Kaya't mo kaday amatayak iti konsumisyon. Dalagi din yung bakit ko ay. Kasino mo ti asawa kaya na amatay ti bakit na. Gapu iti konsumisyon. Maasarak amang buy-buya kada kayo kiniin siyang itay. Nagkidam ka kumangarot. Anya, amo ka. Ada ibagbagam kunkwana. Kat daytoy mat insyang. Kaslatin iger amakilkilig kadagiti ibagbagam. Anya? Katwan matriktak. Apay, dayjay kadila ang tinangisukatam kanya. Kasla mairis ti agong nanog katawa. Anya? Katwan maaw-awan ti agong na. Kan nakabasbasit ti sika na. Una na asiksay. Ngam di na mabagay.
Kasla kawayan dagiti lupona, gapo iti kinabaksit na. Sana kasla siya, nalokmaga ng bagay ko ba? Anya? Manipod ita, rekta. Demon as-asit ganday ngayon siya nga. Tano asit gam, ha? Agsagana kayo kanya. Ay na, inkorem manahin ka kinaman nag-ibon mo ako na ako. Ay, saksak tam lang day tabagi mandiya. Ay na, yakmawatan sinayo ni Vina, Milton. Apay ka di, Tatang. Nalabas, di kinaman lang ibon na. At dalaang iti kaabay ko, winok kasaritak asabala. Nagrugitan ti panunot na very dirty. Ay na, nainlab nga rod ka na kayo itikas na unay, Tatang. Ay, bakbak kita na sinusa ti inayo. Ay, anusan yun na, tatang. Ay, ayatin na kang araw, di tikas taunay. Nagalas gaw galit ti bakit. Mangiba pa eh. Ay, hanggang ko timba ko na liig siya. No maamuan na, apag silsilusan ti inayo. San mo't siguro tatang. Bentap na awan ti rumso pa rin kasarita yaw ni nanang. Ibagayo asan apudnong ti atap na kada kayaw. Tata, di lip-lipadon ti bluwag ko Umay kayon to, indon bika. Ay, huwag baraw. Di ka madalagan. Umay ka ba? Alawin, tata. Agyaman na ka. Umay ka may baraw. Kumpay sa aramidin man. Ito ang mapangkaw eh. Daw di binakin melutong ngay, tata. At da ka di mo, di ta balayaw? Uy, ang dada di sa baraw. Ngala, namnamaang baraw. Umay kaming tao. Ay na, adumot gayam ti tao, rekta. Wala. Soldado si nag-blow out. Iso asigurado na ita. Na, adamot gayam ni Insyang. Kaanakan na ni Timoteo. Iso asigurado nga da. Ay nalakay, agkibintaman nga raw. What? Alan alakay, tapno kasla muse and escort. Ingkakidan, ijayan din iti kakadwa mababakat. Ay kibinan naklakay, ta itulod nak ijay ayan ni Insyang. Alakit din arik taw, tapno makita da nga ipatpatid nak unay-unay. Ay na, kababay, Andrea, kababay. Anya, wanaw, di mo kaya gaputad da ni Insyang. Imay tamakipunsong, iso adi ka mang pirde daw. Ay natata, apay ang batim ni Nanandria. Kitaan nyo, nakatakdirlatan ijay. Ha? Ayaban yun, tata. Ay na, bayan nun ija. Wan nga raw, Rikto. Nay, kasla nakudos ti rupa na, hindi pinanawam. Wala nga raw, tata. Kitaan nyo man kitaan nyo. Dito iti isang kakita na. Ay na, Rikto. Ingkakuyugan. Ang mga sa bali pa yan, ti mapampanunot na. Nang runa taadaak ditoy. Bayayul ka. Mapantubi la. Gidayan na kita kakadwa na papakit. Dakay din ayan. Talagang agda-relasyon nyo iti dayjay nga straight anya. Straight sa woman riyaman. Katuan ba, direct taw? Straight gaputan ako taon. Ay no, kaasimot dayjay nga Insyang, tawan mo ti shape ti body na. Unay ka na magbagitan. Hindi ka ba nagsasaw si kasta? Rapay, palagkulam ka day. Kaya napintas mo ti pambagay. Kano ko na da Coca-Cola shape? Coca-Cola shape in can, Ay, nako. Agbayin ka man nandiya. Si ka mismo ti mga appreciate ti bukod mo, bagay. Ay talaga kontrabida ka rektaw. Imbes ko masuportaran nak, ay kanun gayam.
Apay adinak kayat akibinan ijay, Ay na, dahil ka di ba rin pagsaksakit ang tinakip mo? Ay na, di ka di ba ba? Sika lang, tika sila, tika akimpart, ito takya ko. Ati umupayan, dagiti kakalkalay sa. Anya? Ay na, andiyaw. Agamiris ka kumamay. Kaputa, inuubeng, data panunod. Ay na, maya bagayap si mga anak iti kasa. Mababainak ko ma, iti mo kay. Na, apat naglibi ka man. Mayat ko nam tadayjay nga agin sisiksay ti partner mo. Dayjay nga insyang nagraraman. Na, Amo ka! Ginangganas mo, tinangkipin kan kwa na. Sipod entrada, aging gayjay nagtugawan niyaw. ay naandya. Ninong kininang kami. Kat nakiinturage kami. Iso natural. Agkibing kami. Ha? Di ko nam kiday. Kay kayat mo. Ha? Nunin siyang kibin-kibinam. Ngam no siya, di mo kayaat. Ay na, talaga niya kamuking kandiya. Kalaga, nakita sa panunod mo. Balasan ko. Kaya't mo ka diti makitang dan nga agapit iti broccoli inton bigat. Ay katwan anana, awan mat ni aramidak inton bigat. Nasaya at no kasta balasan ko. Tanay, awanan ti daduma ama ayabak. Ala nana, orayan nak inton bigat ta umaya. Ay wag balasan ko. Damag ko kaat, pag-imunan nak kano ti inayaw. Uy-uyawon nak pa'y kanaw. Ay, day tangarod kat nana. Kababain ti ugali ti inamin. Ay na, sada bali ta maawatak mag. Siya kon ati mang pasensya kan kwa na. Agyaman ak ano kasta nana. Wow, balasan ko. Siya kon ti mang pasensya. Ta saan ana ipada ti panunot ko kan kwa na. Adumot kahayam tinabati apansit. Wan nga rod nana, adumat nga min tilinuto yung. Wan, ngam na saysaya atan nga adati sobra, ngam ti agkurang. Sa bagay, wan matkat di anana. Ay kat, manghala kayo gaya ma. Karga amaw day tataparwer. Uno, mangisilupin kan. Kung naandan tupay ama nagsilupinak nana. Ay na, sana bale, ta siya kun amis mo ti mangibagbaga. Adu nga rod. Alaman nga rod nana, mga laak. Tamagustuak ti timplana. Ngam ama nga no pagsilusan nakman ang ti inayo. Iba ganan tumanan at ti amayo ti inikak iti pansit. Iba ga kun awan anana. Aniya. Di pa ikat, nakarkaro nga agsakit tinakam na kanyak. Ama nga nuguraan nakpayan. Kun naklaan nana. Ala, mangala ka nga rudan. Kaaduam ti alaam. Taama nga no kayat dagiti anak mo. Wala na, kit agyaman na ka. Oh, naimot day kan rikta. Apay nga main amakilinumba ka kadagiti apam amang mangan di tapansay. Sakit aglingling at kapay amang mangan. Kapansi nga raw. Anya, nag-iibas nga raw na timplana. Iso na gusto kwak. Ha? Linoloko day ta. No siyak taglutaw, di mo ibagaan na imas. Ngam no ni insyang, ibagam ana imas. Sakit agling at kapay amangan. Anya? Ha? Makapaawan iti ganas amangan. Ay da, mga kakiitin bakit? Unay kakiitin. Kasla saan ka bakbakitan? Anya? Tapaan nakpayan ita? Ay nananang husto daytan. Tatang, di kay aga pa dito'y sangot tilamisaan. Ninanang yung tumang kami. Ni tatang yu Agar aramid nga bin iti pagsakitan tirik na. Huston ko nakngarud. Anya lakit din dagito'y aya.
atiw yu pa yun ti ubing ama anawa. Ala, di ako nambot haramiya. Kasi na umak pa yan ito ugali tinadon ako. Apay ka di aya, tatang. Nalabos mo ka na silosa na. Ultimo na imas apangsit pagimunan na. Kasta talaga siguro ti bumakay, tatang. Ay, yakamaw. Nilaang danang doon nakita ka dito ugali na. Mananusan nyo ka din, tatang. Ang mga numay katumo lang na dyan nga ugali na. No kasapulan nga isubliyo tar aramidin yaw, iti kaas-asawa yaw, kit aramidin nyo na. Anya? Kit isumit ti kayat na, tatang. Madapapanan yaw, agkuyog kayaw. Umapan kayo ijay sendraw, agkibin kayaw ijay syudad. Anya? Wen tatang, iso ti aramidin yaw. Bareng agtal na ti panunot na, kit maikat na ti kinaman nangimon na. Apay kaday, divina. Nanang, sapay kumaa, tasaan ngagsaksakit tinakam yung itiday ito nga ibagak. Apay, anya ka di dayta. Nanang, bakit kayon? Kanla kay matan ni tatang. Iso apang nga asiyo kumata, agbalbaliw kayon. Anya! Agbalbaliw kayon, nanang. Ikatan yung tiki naman nangimon nyo. Kaputa ka babain. Kaya't yung ka de, abir nga sanda ka iti selo sa abakat. Anya! Wala nang. Day tati bagbaga iti kalugaran tayo. Gaputa amuda aselo sa kayo. Isong agbalbaliw kayon ananang. Saan abani? Taay-ayatin na kayo ni tatang itikas na unay. Anya! Bueno, papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Nay, abay nga awan manan ni Manong Anton, nanang. Ay, kat sa dino pa'y kumati ang apapanan na, no saan nga ijay ay ang dagiti artek ababarkada na. Ay, sigurado ang mabartet tumananday jay no agawid. As usual anya pa'y nga ay kat isumit day tatibiyag na. Arak, iso jay tao amatay no saan nga uminom iti arak. Ay, unay matanday jay akabsat ko. Inal daw sa mutan, aday tala umin-inom, iti arak, ti ar-aramiden na. Yehoy na! Nagmayaring tikas to yabyak! Oh! Ay! Awang araw trabaho itangal daw, di shot! May katuwa na. Imbag lang agas, tiba no. Wait. Ag-relax tayo mata. Sana pasig at trabaho, ti pampanunutan tayo. Ay, pudno da ita nga imbagam, parikoy, pudnaw. Ay, sakitin. Shot puno nga rudi na. Tagay lang, oh. Kawa na pare. Nagsakan tayo matipan na ginama. Shot ako na. Sige, shot! Anya laki dahin, nangaton jay inay. Lumada ka pa'y dito'y anag mayat ti panagurukmaw. Ay na, Anton na aya. Kasano asumaya at ti panagbiagmaw no kastamlatan. Ay na, ninanang may. Nagmayat pa'y ti maturog. Adda kay man dituin na sumanaw. Anya laki din na yaman. Anya nagmayat ti maturog kat alas 3 iti malam. Ha? Alas 3 na yan? Ay, kuna laki din, no, alas 6 pa lang itagsama. Ayunay kan, awa na, ti malmalpas mo at trabaho, iti bangkag mo. Gaputaday tamot latan agin inom iti arak, chararamidaw. Ay, ninanang mo. Kalpud no ba? Itatanda usawang ka.
Eng kamanon, ijay ayan dagiti barkada. Uminom kay kamanon na. Gusto man na nang. Pangasyaw. Marang-rang tilapayag kaun. Namatan ni Anton idirabi, pare. Makabit-bitugak pa'y kitin. Ha? Apay mo? Una, kapatay dinabartakan. Sang kaibaga na siyat puno. Ngam saan mo't agumatang iti mainom ngarak. Bunga raw. Ura siya ka, nadlaw ko mo day ta. Inton maminsan nga ginom tayo. Ibagak tuman, nairwam na matantikas jay nga ugali na. Ha? Nagapapit mo't iti mula na anatang ijay bangkag na. Naglako mo't. Ngam no makinom. Saan pa'y agumatang man? Ay, day ta nga ro tirigat kan ko na. Naglayng at umagay. Ngam di mo gumatang. Ha? Makitagtagay latan. Anya, nagiinom kayo kadaan taon ngam saan agim matang iti arak? Saan nga rod tata? Yay! Maasarak pa'y katkan ko na. Apay ngay? Una, gaputa idinabartakan. Siyat puno, tibagbaga na. Ay, sigo dakas di ugali na day jeng Anton. Saan matkit di adakas ti makiininom? Nung maminsan, kay gumatang kumamit iti arak makin inom mo ilatan. Maminsan pa'y nga aramidan na ti kasyang Talaga nga ikak iti pagnakman na. Ha? Untata, siyat puno nga ibagbaga na. Ha? Isukit di ati shooter. Tiyawanan bayin alalaki. Kasangay mo magaya minton umay asaba daw. Katuan magparay, nalipatan manan. Madunga ron ti pampanunutag iso nalipatan mutan. Ay katumay kayo nga ijabalay. Agparti ak iti dong akal din. Ha? Ay, una yan. Sigurado nga ado man ang tibuti ang matumba no bilang. Sigurado day ta pare. Amumatan no siyak ti ag-birthday. Saan amabaling nga awan ti arak? Ay, umakidi Uray awan ti pansit, kas kada salad. Ti importante, adda ti dabar nga inuman tayo. Sika talaga, numero 1 ka nga artag dito lugar tayo. Kahit tinapatag, gat-gatangag ni arak amang barbar ta kanyak. Saan akas kinyanton, amakitagtagay latan. Dila agbain tawanan bain. Abay, di na kayo namis ni Tumbaw. No, may jibalay da inton sa badaw, paray. Ha? Anya tipas ka na jibalay da, paray? Kasangay na ka no? Ayuwang gaya man niya. Ay, kayo mapantanto Ay, kayo na. Sana baling nga gabsinta. Data tirumbang numero 1 nga day oh. Una, masapa ta mapanta, duwa ta tumulong agparti ti kaldeng. Anya, agparti ni Tumboy iti kaldeng. Kaway, inaganasin nga George. Ado manin abuti ati matong manukas ta. Una, dabar ko naman ay wow. Eh, nisungay lepas mo amin na trabaho medyo bangkag mau. Ta siguradong agbayag ti inom. Amaw, abutin tayo ti duwang aldaw kay. Ay kaya reglado, apare ka. Anyati ko nam, mapan kamanan ijay ayan datong bawi ang makiinaw. Uy nanang, kasangay na ngamin ita. Isonas ka na mapana. At dakal ding apartin na ko naman. Ay nagganas chok. Ay nantaon, sigurado nga inom man ang tiaramidam ijay. Jak lapat yan at tumulong kang aglutaw. Ninanang, anyalaki din na ya. Ang mga nunalipatan yaw, akok da ito'y anak yaw. Kinsan lang basta-basta akaw. Master cook pa'y Master cook nga'y bagbagaman. Ultimo inapoy nga ilutaw, maksat pa'y.
Nga uray jay rice cooker ti paglutuam, salbag ka. Alang gusto nanang. Inakaw, tama nga numaladaw iti panaginumay, oh. Anya! Nay, sika magganti masabat ko, manong. Sa dino ti papanam. Mapana man ijayan da tumboy. Umay ka ano kaya mo? Ha? Kasangay na ita. Isa mapanta. Umay ka. Mapankalatan. Ha? Ngampang haasim ka di. Saan mo unay ti uminom iti arak? Di ka di mabutang abantay adagos. Nya lang haki din. Dagitang ibagbagamari ka. Nasaysaya. Tanong matayak ka po iti arak. Ngam ti matayak ka po iti pisay, no? Anya? Ala, no di mo kaya ti umay. Sakti mapan. Panawang kan. Malagsa ka pa nagkasangay mo, pare koy. Hindi naman nagunay, pare. Kaya nagdi naman na, timay kayo. Mabalin na yan. Asaan kami nga umay mo? Oh, si Kaki di mo. Always present kami mo. Oh. Huwag na ita. Ngayon bagan pare. Always present. Alaki nga pa lang dararamidin tayo ay. Shot punaw. Shot punaw, oh. Well, pare. Cheers. Shot punaw. Shot punaw, oh. Anya kamatan, pare. Ay! Nay. Apa nga, dinalog na mulatan, oh. Anay. Anya kamatan. Tunggal uminom tayo. Ipukaw mo day tayo. Bagbaga masyat puno nga. Ha? Awan mo tidagas iti imbaga. Sana ya pare. Awan matidi. Yung pukaw ka pukaw iti syat puno. Syat puno. Kat uray na minsan. Awan pa'y napuutak ag matang ka iti arak na inuman tayo. Ha? Nairuwam mo matanday tangaw galing. Makiin-inom kalatan. Salbag ka. Anya? Naimbag kumamata. Saan ka apukaw? Makapasar. Ay na, nagsakit matanda ito subil ko. Dinanok mo. Ha? Gusto lang. Tapnag-nagam ka. Salbag ka. Makapailag kami pare. Apa pinasubsobam ni pare Anton? Masarak at talagan, pare. Makaumati kasi jay nga ugali no. Naimbag ko ma, nusan na nga ipukaw. Huwag nga nakababayin ka na giti tao. Kita manuan niya tilangan nga umay agparang kanyak no ka. Ha? Sapay la ko ma, tamakarik namatan itibain day ya tao. Manipod idi, jakpay na puta nagimatang iti arak day jay. Ha? Pasig amakiin-inom lang. Barang ano mapanuno na day ta? No mapanunot na, ngam among matanday akong pare ta. Nagpuskul tirupa na. Di na amo ti mapabainan. Awan ang bain na diyatong bain. No mula kumakas to taramidin na kanya. Diyala ko man napan na dya balay da. Salbag kiday. Ay na, husto lang day tangay naramid na kan ka. Tapno agnakam ka. Ha? Katno adamang mga kuasaw ti tao. Atunggal uminom kayo kanaw. Di ka kanupulos mangtad iti ambag mo. Anya? Saan mo't ngamin ang nasaya at day tangaramid mawanak ka? No makinom ka, gumatang kamot iti arak. Apay, saan ka mabaing? Nya laki din na yaman nanang. Kan bay sa, nukas jay kano anabartakan. Pukaw ka kano apukaw. Siya puno ka na tipok-pukaw mo. Siyempre, makaungat mo't ajay tao. Nang runa katawan nga ron ti ambag mo iti inom ya. Mawatam! Ha? Nay, nya tikat katawaan mo si ka, Gina. Anya pa'y kuma, no saan asika. Ha? Agsarming ka man, tapno makitan day talangam. Anya mo tanay ta napasamak iti subsub mo. Aramid aday dya tomboy. Awanan bain.
Balsik to day, uray puutin na. Oh. Ay namanong, no adaman ti awanan bain kada kayo. Sika, Aday, bason mo tadi kamot ngamin mangted iti ambag mo, no kasjay nga agiinom kayo. ha? Naimbag kumamot, no uray saan ka mangted, saan ka kumamot apukaw. Syat po no, kunkunam ka no kasjay anabartag kan. Anya nga ita, pinasubsuban na kalangarod dayjay atumboy. Ay, balsik to day atumboy kung naktumay. Sampay nga ita, adan tulad tao, itay mingkaw. Anya? Naglastaw ko. Kung namulan o kabalan namin, natatao yun. Ay na, amirisam kit di abidot mo. Kuripot ka ngamin unay kat. Anya? Ingkakit agpasensya kan kwa na. Saan akas ta nga agtanta na butob kalatan gapula ang iti sakit tinakam mo? Aha. Makapalak man day talangam si kaantaon. Tatamay. Lukas di kami na makainom ka. Gumatang ka matiti arak, uresag paminsan. Sana makininom kalatan. Ha? Naimbag kumano di kapukaw-apukaw iti. Shut punaw! Saan mo ta si katigim matang iti arak ngin inumin niyaw? Anya? Pag nakmam tinaramid na kang kaa, iso ano uminom kay tumanay? Mga lakamad uray may sabutay? Uwing tata. Very good. Mayat, tisumba mau. Ne, itaman pa'y akas lasaan kan arumrumwar amapan makiin inom, manong. Kaya tayo naday. Ay na, nakaskas daaw Nagbalbaliw ako. Ang mga no, pasubsoban dak tumanay. Ay na, nasaya at na panunod mo day ta. Ngumala, no kayat mo ti uminom ka lata di ti balay. Awan ti kumuntrakan ka. Uray ipukaw mo ti syat puno. Basta gatangam ti arak amang bartakan ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.